Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininausab ang inyong ubos nga alagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang tagaanta og kinabuhi diri sa tuang YouTube channel. Lain nga istorya pero gikan sa usa ka sender nga ato nang nabasa natong miyaging mga adlaw ang istorya ni Shinika. And of course, ang atong istorya naguluhan og Borlasoy. Nakinumdum ba mo kung kinsa si Borlasoy? Kung wa mo makahinumdum, palihog paminawa pagbalik o tanawa pagbalik ang ato ang video sa istorya ni Shinika diri ni maong channel. And before anything else, ay di mo kalimot labi na og nagpahipi ra mo diha para makatabang ug makasuporta mo sa to ang YouTube channel nga mulambo pa og mudugay pa para padayon ta nga maghatag og mga istorya nga puno sa pagdasig, gugma ug paglaom. Please subscribe and click the notification button. And of course, i-subscribe pod ang Katabi with Ate Gems. Ug kung kamo ginahan na mo nga mopada sa inyong kagaling suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang video description below para makuha gyud ninyo ang kompletong address. So dito maglangay ug anian na ang part 2 sa istorya ni Shinika. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, maayong adlaw na sab nimo ug sa tanan nga nagsubaybay sa imong YouTube channel. Ako gihapon ni si Shinika. Ug salamat kayo sa tanan nga wa mi-judge sa kuang unang istorya. Daghan kayong comments nga nakarelate kuno sila sa akong kahimtang. Kanang makigminyo ka so sa katawo nga di pa kayo love nimo. Apan imo ang tun-an pagmahal tungod kay maayo man siya nga tao. Sa part 2 sa akong istorya, Papa Joe, diri magsugod ang bahin nga nagtuo ko nga finally nakita na gyud nako ang tinuod nga kalipay. Apan diri sabdi magsugod ang pinakadako nakong kasakit. Human sa mong kasal ni Borlasoy, nibalin mi og puyo sa ilahang balay nga naa sa may uptown gihapon sa Cebu. Dili siya mansyon pero dako, limpyo ug puwerteng hayahaya puy-an. Unya, sa atbang narapod ang iyahang boutique or tailoring shop nga nagkadako. Ug matud pa gani niya nga ako kuno ang iyahang lucky charm. Kay sukad nga nagtipon na mi isip mag-asawa, mas nidagan pa ang iyahang mga customers. Abi na kog simpleng mananahi ra ka. Joke na ko niya. Usa ka gabi samtang nagtan-aw ko sa iyahang mini office. Sud sa balay nga puno og folders, resibo ug mga design sketch. Di katawa ra siya. Simple ra magukay ko dai siya. Pero naningkamot lang ko para di na ko mapobre pag-usab kay naraba unya niya punan pagyud nato sa atong mga anak pohon. Diyan ako mas nasabtan si Borlasoy. Dili siya educated sa manako pero bright siya sa kinabuhi. Maayo siya motiman og negosyo. Dugang pagyud nga kugihan og matinambangon kay siya nga pagkatao. Nakadugog mag-usauna nga ang lalaki kuno nga grabe kayo mangitag paagi aron mutabang sa uban, mao gyud ang klase sa tawo nga limpyo ug kasing-kasing ug tinuod gyud ay. Sa mga unang tuig nga minyo halos kada semana adunay tao nga iyahang tabangan Papa Joe. Naisilingan nga nasunugan, siya ang unang muhatag og mga ayuda. Ang among stock nga bugas ug mga dilata, iya dayong i-donate. Naitiguang nga way tambal, siya ang mupalit. Naibata nga way kapliti sa ug mga school supplies sad, iyang palitan. Usahay masuko na ko niya. Borlasoy, dili sa ingon nga nagdinaw ko no pero basin na sobraan na sad nang imong pagka-generous basin kita noon niya ang mahotdan. Pero igor ako niyang gitubag sa pahiyom Papa Joe. Dahil siya, mas mahadlok ko nga daghan ta og kwarta unya wa tay natabangan. Makalumos nga klase nga tubag. Kana bitaw murag simple ra yang sulti pero makarealize nimo nga lahi gini iyang pagkatao. O didto ang akong gamay nga feelings nagsugod na pag-develop. Nakaingon ko sa kong ngayon nga fully developed gyud
ang akong feelings niya. Di magyud lisod igugmaon si Borlasoy. O, tinuod nga gibadlong nako siya sa iyang sobra ka manghinatagon. Pero para raman pud niya aron dili siya abusaran. Kay sa tinuod lang manggihitagon man sab ko Papa Joe. Pero sa akong pamilya lang hinuon o sa mga suod na ko nga mga higala. Ug mga paryente, pero si Borlasoy kay why pili bisag kinsa nga mangayo ug tabang niya iyang hatagan. Usa ka gabi samtang nag-inom mi og kape sa terrace, dihay nagbugno nga mga iring ug iro sa gawas sa gate. Natingala na lang ko kang Borlasoy kay ni dayon og gawas sa gate ug pagbalik nagkugos na sa iring nga hugaw ra ba kaayo unya halos naupaw na ang balahibo. Borlasoy hugawa ana uy. Nitubag pud siya nga mas hugaw ang kalibutan kung way maluoy niya. Papa Joe, mo kung matunaw niya itong higayuna. Kana sigurong gitawag nila nga love that grows slowly but deeply. Yes, tungod nga badlungon o tungod nga badlungon ako siya sa mga simple and kind deeds sa mga stray animals o mga makililimos sa dalan, pero ang tinuod lang ni samot kog ka in love niya tungod sa iyang pagka maayong tao. Wa madugay, nahimo nang normal sa mambalay nga adunay mga iro ug iring nga gipunit si Borlasoy sa dalan. Usahay makamata na lang ko nga adunay bagong iro nga naa sa mo ang garahe. Borlasoy, asa na sa digikan? Kinit-anak ko na sa dahan day siya. Luim good kayo kinasamad. Ako lang ning tambalan unya. Ug nay mangita akong ibalik, pero ugwa, kita na magpakaon ani niya. Pila naman sila kabuok. Nikatawa na lang ko kay murag nag-animal shelter na ang among balay, Papa Joe. Apan, dili lang hayop ang hinggi kaluyan. Apil na sab ang mga tao, Papa Joe. Nayo sa katiguwa nga badyaw nga pirmi magtambay daplin sa iyang tailoring shop. Kada udto hatagan niya pagkaon, hangtod nga usa ka adlaw ana giuli na niya sa balay. Nganong na naman po na diri Borlasoy? Pangutana pa nako niya. Wa naman siya pamilya day siya. Diri na lang siguro ni siya nako pakatulgon sa dirty kitchen. Unya, nahitig limpyo sa gawas. Kana pa, dili nakakapuyo ng panilhig sa mga layang dahon nga kasigi katagak. Okay ra magud na kay di man po na siya musulod sa tumbalay. Maluoy nga makapungot, Papa Joe. Mo na akong gibati kada naa na po'y dadon si Borlasoy sa amo. Naanad na manggug ko nga organisado ang ako kinabuhi. Gusto na ko limpyo, hapsay, plantanan, samtang si Borlasoy, mura siya kasing-kasing nga way gate. Bisan kinsa na lang nang inahalan, pasudlo niya. Sige og reklamo kang Borlasoy, pero ang tinuod naapo ko'y kasing-kasing nga mangginahatagon. Base sa inyong nahinumduman nga maong nga hapit ko na dalagang guwang kay giuna na ko ga tabang ang akong pobre nga pamilya. Gipaskwela nako ang akong mga manghud, unya ako pa'y naggasto sa ilahang mga kasal. Usa ka adlaw na nagluto kog lugaw para sa mga batang tambay nga pirmi niya tagaan og pagkaon. Murag ikaw naman ang Borlasoy karon? Katawa pa niya og sulti nako. O didto nakaingon ko nga, labang gud nako akong bana. Kung unsay makalipay niya, akong suportahan. Malipayon ko kang Borlasoy, Papa Joe. Sa tinuod lang, wa ako nag-expect nga why ka siguraduhan na kung pagpakasal niya kay lagi. Nahug raman to og ganang pinugos ba kay nahadlok nga mabiyaan sa train. Unya diriyot pagyud wa madayon kay nagduha-duha man ko ato nga time kung kisay pilion nako nilang duha. Si Miguel ba nga usa ka gwapong mestizo nga Meksikano, pero gipili gid nako si Borlasoy. Ug wa nako basuli ug sakto ang akong desisyon. Malipayon ko, nato kang Borlasoy. Ug si Borlasoy kay malipayon sab, pero nakaibaw ko nga dili pa kompleto ang iyang kalipay kay wa pa mi nakabaton og anak. Sa mga ikaduhang tuig sa kaminyoon na buntis ko, grabe among kalipay ni Borlasoy. Halos di nako palakon. Hinay og lakaw daw siya ha. Ayaw pag-alsaan ng mga bugat. Pahuway sa trabaho. Dili di ay ka makalib sa work nimo para maghigda-higda lang ka diri sa ato. Mura kog itlog nga iyahang giampingan, Papa Joe. Apan pagbuot o pag-abot sa ikatulong buwan, sad to say nga nakuhaan ko, Papa Joe. Nakahilak ko.
Kay kung naminaw pa ko kang Borlasoy nga mag-leave sa trabaho para sundo ng gisulti sa akong ubigay ni nga mag-bed rest, pero saon man, hindi man ako mabiyaan ang akong trabaho. Sa tinod lang akong work ang akong first love. Sa yun ba di ay biyaan ang imong first love? Punay akong ipangutanan niya, mangwa na siya ni pugos nako nga mo pahuway. Diha pa ko naka-absent sa work niya itong nakuhaan ako. Pila ka adlaw ko nga way gawas-gawas sa among kwarto. Sa tinod lang, pang second time na to nako nga nakuhaan. Usa ka gabi nakamata ko nga wa si Borlasoy sa among higdaanan. Dito nako siya nakit-i sa sala nga nagluhod ug nagampo sa Ginoo. Dito ko nasakitan pag-ayo kay first time na ko nakakita sa kumbana nga naghilak tungod sa kasakit sa pagkawa sa amo ang anak. Duha na unta ka buok ang among anak pero wa pa gyud itugot nga ihatag namo sa kahitasan. Paglabay sa panahon pa ba na sundan pagyud og laing duha ka miscarriages. Imagine ikaupat na nako tunga nakuhaan. Kada mawa among baby murag adunay party sa akong pagkababae nga mawasa. Usahay mo tanaw ko sa samin ug mangutana sa akong kagulingon kung punishment na baton nako sa akong pagbinuang kang Borlasoy before mi gikasal nga nakighilawas ko og laing lalaki. Basin gisilutan na ka sa Ginoo. Murag naglanog-lanog nga nadungog nako sa akong dunggan. Kung doon na may mas labaw nga nasakitan kana mao si Borlasoy. Apan buutan kay siya nako. Wa gyud ko makadungog og mga sakit nga mga hapong gikan niya nga mga pagbasol tungod sa akong pagka-workaholic, Papa Joe. Usa ka gabi, ningon ko niya nga, Borlasoy, kung gusto nimo mangita og laing babae nga makahatag nimong anak, kasabot ra jud ko. Abi na kog masuko siya. Pero hilom ra siya nga nitutok nako. Unya nihikap sa akong naong. Daishi, ikaw man ang akong gipili. Pagpakasal nako nimo, ikaw ra man gyud og way kauban nga anak. Muna nga manaamay anak or wa, di man mausab ang akong gugma nimo. Sa amoy kalimang tuigs kami niyoon ni abot sa mong kinabuhi si Laika. Usa ka adlaw niya to di babae nga nisud sa tailoring shop ni Borlasoy. Mangita ko na siya trabaho. Siya si Laika, usa ka batan-on ug gwapa nga babae. 22 anyos pa lang. Siya diyang among nailhan o among nakaila. Putiun nga pagkababae, taas og buhok ug inosentihon og naong. Nakinumdum pa ko pagsud ni Laika sa mong shop kay diha man ko nagtambay niya tong higayuna. Nisud si Laika unya nangay katahuran. Sir, nag-hire mo og assistant nga sastre? Nakinumdum ko nga nag-hire mi niya tong miaging semana pero wa pa natangtang ang karatula nga wanted nga gipapilit sa gawas bisan og naka-hire na si Borlasoy og sastre. Makamao di ka manahiday. Pangutana pa ni Borlasoy sa babae. Makamao gamay sir kay naka-training man ko sa DMDP o dressmaking pero wa pa ko experience. Pero willing ko makamao sir kay dali ra man ko tudluan. Bahalag allowance sa sir ba basta makatrain lang ko para makapractice ko ma-apply na ko ang akong eskwelahan. Nakibaw ko nga dawaton gyud ni Borlasoy ang batan ng babae kay naluoy siya. Bisan diha na siya nadawat nga experience na nga sastre. Pero gidawat lang gyapon niya si Laika para makatabang kuno siya sa gusto nga makat-on. Ug tuod man, nagsugod nagtrabaho si Laika sa shop ni Borlasoy isip assistant sa sastre o tabang-tabang. Maglimpyo pod siya, mag-arrange sa shop. Nahug siya og all around kay sugo-sugoon na pod siya og timpla og kape og juice sa mga sastre ni Borlasoy. Nakauyon ko kang Laika kay buutan kayo siya og very humble unya moadto ko sa shop kay respetado kaayo siya nako. Hatagan ni ko niya og bugnaw nga tubig. Ganahan kay ko og tawo nga kugihanon niya willing to learn good kay nakita nako akong kaugalingon diha niya sa akong pagkabatanon. Nakaingon ko nga taas og maabtan ning bataa. Usa ka gabi niya to gikan ko sa trabaho, wa ko nag-overtime nga before ko niuli sa balay. Niagi ko sa shop para hapiton si Borlasoy. Wanay tao sa shop, kanang uli na. Si Borlasoy kay wapod sa shop. Ang bugtong nagtikaw-tikaw kay si Laika nga nagpractice og tahi nga naginusara.
May gabi Ma'am Shenika. Ako lang usad diri og ga-practice ko. Og gipa-practice ako ni sir. Matod pa niya na ako. Mao ba? Asam na yung imong gihimo. Patanaw ako na ko be. Tubag ko pa. Gipakita ni Laika yung gihimo nga dress sa baby. Ma'am, ako man unta ni irigalo nimo kung magka-baby na mo ni sir pero nakitaan naman hinuon nimo daan. Matod pa ni Laika. Nalipay ko siyang gingon. Ako na gani giatngan nga mahuman ang finishing touches sa baby dress nga iyahang gitahi. Pagkahuman, nagpasalamat ko niya. Unya niabot si Borlasoy para kuhaon ko. Tanawala po, hinimo ni Laika. Ako ning taguan, ibutang na ko sa ilawom sa tuang kama para pang paswerte. Malipayon ko pang sulti sa ako ang bana. Ganahan ko ni Laika, Papa Joe. In fact, ako pa siyang gipapuyo sa shop niya itong nasunog ang iyang gipuyan nga boarding house. Bali, stay in siya sa mong shop. Okay naman po dinoon para na ay magbantay ini kagabi. Pero sa kagabi niya to diyang niadto mi si Borlasoy sa shop kay naa mi kuhaon among naabtan si Laika nga naay kaubang lalaki sa shop. Nahadlok siya og murag wa masayod ug unsay iyang isulti namo. Ma'am, sir, sorry kaayo. Nagpasud kog tawo pero karon lang gyud ni sir. Naamagod mi gisettle ni Dino akong uyab. Matod pa ni Laika. Okay lang Laika, mag-istorya niya mi ni ma'am nimo kung makalakaw na imong uyab. Kalma pa ang tubag ni Borlasoy. Paglakaw sa lalaki nga gipanganlan og Dino, diya pa namo giatubang si Laika. Wa may problema kung naamoy isetol sa inyong relasyon pero kay bawo naman siguro ka unsang klase na nga lalaki si Dino. Kami tanan kay ilami ana diri kay karaan man ang adik diri sa tong lugar. What if iya kang hilabtan ang mga gamit diri? Mahal ra ba kay ning ato ang mga makina? Sulti pa ni Borlasoy kang Laika. Niyang kon si Laika nga dili kay katurang higayon nga gipasud niya sa shop ang iyang uyab nga si Dino. Naghilak kini nga nangagpasaylo ug matud pa niya nga di na niya usbon basta pasayloon lang siya o dili papawaon. Tungod lagi kay manggiluluyon kay si Borlasoy, iya ra pud giatagan og warning si Laika nga kung masakpan niya muhawa na siya diretso. Tuod man so kaniadto wa na gyud pasudlan ni Laika si Dino kay usahay ukuyon ni Borlasoy kung nabay laing tao sa shop. Pila ka adlaw ni labay ako nga nabantayan si Laika kada sud na ko sa shop nga murag wa sa mood, murag nagluya pirmi. Naibong ko kay di niya batasan nga hinayon og lihok. So napirmi gyud siya nako makit-an nga lively and cheerful nga panagway. Pagkahapon ana ako siyang gipakigistoryaan, diyan kami na lang ang duha kay nanguli naman ang mga sastre. Nakay problema Laika? Nagbuwag mo sa mong uyab? Pangutana ko pa niya. Unya sa kalit ihilak siyang taman. O ma'am, nagbuwag na mi kay wala na siya nawala lang kalit pagkay bawa nga mabdus ko. Tubag pa ni Laika samtang padayon sa paghilak. Nisibat di ay ang uyab, kaya di pa kuno anda mga mahan. Pagkay bawa ni Borlasoy, nasuko siya kang Dino. Iya pang gibaso si Laika nga nung namunit kuno tambay nga adik pagyud. Unya, Laika, so may plano nimo, anay mong gisabak. Nasultihan na ba nimo imong mga ginikanan? Pangutana ko pa, pero nisamot siya og hilak. Wa palagi ma'am. Di po ko gusto makaibaw sila kay atakihon gyud sila kasing-kasing akong papa. Gipabaligya ba niya iyang kanding para lang gastuon nako diri sa syudad para maka-training kog vocational nga dressmaking. Unya mao ni nahitabo nako. Nasya ko sa sunod nga gisulti ni Laika nako. Magpatabang ko na siya kung asa siya moadto kay iyang ipakuha ang bata. Unsa? Wa ka kuyapi diha. Imo nang tinuyuan. Dili na biya ka bata ha? Gisudlan biya na nimo nga magpatuslok man kanay mong uyab unya karon nga niburot ka imo ipatangtang. Wa pa ka nasayod nga ako gani natagbaw gani ko kung saon paghimog bata. Pero ikaw sensayor na nimo ingon nga imong ipakuha. Nasukog yung tama na itong higayuna kang Laika, Papa Joe. Unya, sa kalit lang, dunay ni Santop sa kong unahuna. Laika, kung di ka ganahan sa mong baby, ipakataw lang na. Unya, among adapo ni Borlasoy, naman ko idagan na bawaan nga ingon ana nga pamaagi, inikataw sa bata kami si Borlasoy ang mudikleya nga parents ana sa bata. Ni sana ang panagway ni Laika, kaya nakauyon siya sa akong offer.
Mao to nga nakasabot mi nga ihilo mangyang pagbuntis o gipaundang na mo siya trabaho sa shop. Unya gipabalhin na mo puyo sa mong balay para matiman gyud siya namo sama sa saktong pagkaon o vitamins, Papa Joe. Ang sabot namo nga inikahuman niya panganak, hatagan namo siya og kwarta unya mulakaw siya magpalayo og di na gyud magpakita namo. Okay na kayo mong sabot. Excited namin ni Bulasoy nga magkaanak. Paglabay sa mga buwan, murag nag-anak na o mura na og anak namo si Laika. Ako na mismo usahay mo kuyog niya magpa-check up. Ako'y mapalit siyang vitamins o maternity dress. O si Bulasoy, grabe pod ka-excited kung unsa ka concern si Bulasoy nako niya itong imabdos ko, maupod ang iyang ipakita nga concern kang Laika. Laika, inom og vitamins. Laika, ayasig tindog niya. Laika ka og prutas. Nalipay na lang sab ko kay murag ni abtik og balik si Bulasoy kay niya itong last na mong miscarriage, ningon na magyud siya nga di na lang namo ipugos nga magka-baby me kay naluoy kuno siya nako. Pero tungod sa baby ni Laika, nabuhian siyang dugo. Abti kayo pirmi nga murag ganado kayo nga kada adlaw. Tinuod nga dugay na kayo mi nangandoy nga mahimong ginikanan o basin mao gyud ni ang paagi nga gihatag sa Ginoo diri kanamo. Nagpaabot mig pila ka buwan hangtod nga niabot ang among gikahinaman ang pagpanganak ni Laika. Diara namo siya gipaanak sa mambalay unya ang nagpaanak niya kay ang akong staff nga midwife nga nakaibaw na pud sa among plano pagpa-register sa bata isip among anak ni Bulasoy. Og tuod man dali ra kay nanganak si Laika. Lalaki ang iyang anak. Amo di ang anak ni Bulasoy. Gipa-register siya sa midwife nga kami si Bulasoy ang papa ug mama. Lalaki ang bata nga gipangalan namo og Lucas. Sa gikasabutan na namo daan ni Laika nga magpalayo siya human niyang panganak which is iya gyud gituman. Before siya nilakaw, giyatagan siya cash ni Bulasoy. Wala si Laika. Kami na lang si Bulasoy ang nahimong ginikanan ni Lucas. Way kabutangan sa mong kalipay isip bagong nahimong parents. Grabe ka pinangga ni Bulasoy ang bata. Iya kining gikugos-kugos, unya kanta-kantahan. Ako sab, ningon sad na ako nasabi para makapuhay na sad ng bukton nimo. Matod ko pa sa kumbana. Gihatag ni Bulasoy ang bata, unya ako nasab ang nagsusayaw, daang kanta-kanta, samtang nagtanaw ko sa bata, nakapahiyom ko kay murag naliwat na namo ang bata. Murag ato yung anak ni sa, naliwat man nato si Lucas. Sulti ko pa sa kumbana. Nausab gyud amo kinabuhi pag-abot ni Lucas, Papa Joe. Murag nanay purpose ang pagpauli namo sa balay gikan sa trabaho. Mingawon kay ko sa bata. Kanang naako sa trabahoan, while si Bulasoy magtabok-tabok na siya sa balay kay duol raman sa shop, unya gipabantayan na mo ang bata sa paryente ni Bulasoy. Usa ka hapon niya to, wa na ko nag-overtime kay gimingaw ko ni Lucas. Nisayo ko paguli pero wa ko nagpahibaw kang Bulasoy. Pagabot ako sa balay kay hilom kayo. Sa akong pagtuo nga natug sila si Yaya o si Lucas sa iyang room. Wa na lang ko nagsaba-saba. Pero nadungog na ko ang mga tingog nga murag naglalis, Papa Joe. At first, abi na ko Yaya o si Bulasoy ang nag-istorya. Pero nadugay nakafamilya ko sa voice. Si Laika. Yes, tingog ni Laika ang ako nadungog nga murag naghilak. Please, Laika, yaw sa karon. Maluoy ko ni Shinika nga na-attach na kayo kang Lucas. Tingog ni Bulasoy nga ako nadungog. Nitingog po si Laika nga, pero nagpaabot ko nimo sa atong sabot nga tuon ko nimo sa balay para dadon si Lucas. Gimingaw na po ko sa bata. Ako gud ng anak. Ako ang iyang inahan. Mo nga, ako ang dunay katungod niya. Nitubag po si Bulasoy. Naaman sa ko'y katungod. Kay ako'y amahan ni Lucas. Sigurado ko ako ng bataa. Unsa? Ano nakasure man ka nga ikaw ang amahan? Si Dino ang amahan, ana, uy. Kausaran ni netabo nato, mong imposible nga ikaw ang amahan ni Lucas. Napatras ko, Papa Joe. Gipaningot ko og bugnaw. Gipunan pagyud ni Bulasoy nga, dili ka pangutana nga ako'y amahan na anak ni Lucas. Bisan og ipa-DNA pa na nato. Sure ko nga ako ng anak si Lucas. Mura ko gitabunan sa kalibutan. Ang lalaki nga akong gitun-an og higugma, ang lalaki nga akong gisandigan, ang lalaki nga akong gila nga pinakabuutan nga tao, mao di ay mismo ang magluib nako. Ug ang masakit pa,
ang batang akong gihimong akong anak, dugo di ay niya. Nagpangurog ko niya ng higayuna nga nanghupaw ko o nga naguna-una kung si angay na kong buhaton. Akong gipakasama nga na ako sa corporate world, sa akong trabaho unya nakasugat kog dakong problema o saon nako pagsulban. Nagsandig ko sa bungbong sagal sa kwarto, naguna-una ko og usay sunod na akong buhaton, Papa Joe. After pila ka minutos na kumpinsar, giablihan akong pultahan unya nisud ko sa kwarto. Nasiga ang ilang mga mata nga murag nakakitag abat. Niduol dayon si Bulasoy nako unya ni aksyon og explain. Ay na lang, kaya nakadungog na ko tanan sa inyong mga gistoryaan. Singhag ko pa ngadto niya. Si Laika ni ok-ok nga murag nabasa nga piso. Di ba nagsabot naman ta Laika nga di na ka magpakita human nimo madawat ang kantidad sa kwarta? Pero okay lang. Mangutana ko nimo. Kinsa imong gibalikan, ang bata o si Burlasoy? Or silang duha? Sulti lang. Niduko si Laika nga murag kahilakon. Ug ikaw Burlasoy, kaya di man ka makatubag, si Laika, di man yun makatubag sa mga pangutana. Sulti ko, sa gusto nimong mahitabo. Gusto mo nga magtipon mong duha? O ka mong tulo di ay, kaya na naman mo'y anak? Okay na nako. Hatagan ta mong freedom karon dayon. Paspas nga nakatubag si Burlasoy. Dili uy. Gusto ko nga kitang tulo si Lucas ang mag-uban. Katong nitabo na mo ni Laika, ang kunon ko nga bunga to sa temptasyon niya tong nagukoy-ukoy ko niya. Kung gipasud ba niya balik si Dino. Mao di ay. O sige. Sige na din mo ukoy-ukoy. Ikaw ang nangukoy. Sige na mong pangukoy sa uban. Tubag ko pa. Niduko si Bulasoy unya giyan ko niya iyang sala dahil nangayag pasaylo. Ako siyang gipangutan na Papa Joe kung nahigugma ba siya kang Laika o nitubag siya nga sa tubangan yun ni Laika nga wa siya higugma sa babae. Laika, karon nga nakadungog ka sa tubag ni Bulasoy. Kinahanglan na siguro nimo mo exit kay domestic affairs ni ang among husayon. Kung doon na kay gusto nga may tabo, parti kang Lucas, balik lang sunod adlaw. I tried to be civil kang Laika, Papa Joe, kay bata pa man gud buwa pa joy buot bayhana ba. Nilakaw raman po siya. Nga wide dagang istorya. Dihang nakalakaw na siya, si Laika, ako na pud ang nanghipos sa ako mga sinina kay akong layasan si Bulasoy. Yes, gisuwayan akong handle ang problema sama sa akong pag-handle sa mga problema sa opisina, pero I guess lahi ra gyud di ay kung kasing-kasing na ang mapiktuhan. Nilayas ko ni Pauli sa balay sa akong parents sa probinsya. Patay na ang akong papa niya itong igiyuna. Samtang tiguang na pud kaayo ang akong mama. Samtang niya itong igiyuna maglisod na gani o kadungog ang akong mama sa akong mga gipangsumbong niya. Yes, gisumbong na ko tanan sa akong mama. Ang gibuhat ni Bulasoy kay nasakitan kay ko. Nawa ko magdahom nga siyang kabuutan mabuhat niya ang pagluib diri nako. Pila na ko kaadlaw nga nag-work from home sa among probinsya kay dili pa ko ganahan mo balik sa syudad. Di ko ganahan nga makinumdum sa gibuhat ni Bulasoy nako. Isaktong usa ka semana nakalabay niabot si Bulasoy sa mua nga nagkugos kang Lucas. Mga 3 months pa lang ang bata niya itong gigayuna nga murag makamauna nga mutan-aw. Ditutok na ko ang bata. Dayon ni smile. Mga diha-diha dayon na lukmay dayon ko. Murag kong kahilakon nga ni duol nilang duha o niya kikugos na ko ang bata. Balik na sa tuwa si Nika. Maluoy ka sa tong anak. Matud pa ni Bulasoy diri ka nako. Si Laika di ay wala mo balik. Medyo insulto ko pa nga tubag nga niya. Naglingo-lingo si Bulasoy. Matud niya, ang iyang anak si Lucas, amo ko nung anak. Bisan nung saon ako tanaw sa bata, maluoy gyud ko. Mao nga ni Pauli ko sa mga balay ni Bulasoy. Nagtipon mi kauban si Lucas ug lab nako ang bata nga sama sa ako ang anak. Pero ang gibuhat ni Bulasoy, di gyud ako makalimtan. Tinuod nga nakabuhat pud kog sala sa una. Pero dalaga pa ko ni adto. Kay wa pa mi nakasal ni Bulasoy. Pero ang gibuhat ni Bulasoy nako kay klaro gyud kay pagluib kay sud gyud sa among kaminyoon. Tulin nga ng labay ang mga adlaw, buwan o katuigan, 5 years old na si Lucas. Sa tinuod lang sa matag adlaw sud sa 5 ka tuig nga gimahal nako si Lucas, bation kog kahadlok nga what if mubalik si Laika aron magsamok-samok namo. What if kuhaon niya ang bata nga nakatunan na nako nga gihigugma. Si Bulasoy mopasalig nako nga di gyud kuno malayo si Lucas nako kay ako ang iyang inahan.
nga nakasulat sa birth certificate unya siya pod ang tinuod nga amahan. Hinahinay na pod nako nga nakalimtan ang sala ni Borlasoy tungod sa iyang kamaayo ug kabuutan sa among pamilya. Di man pod nako'y kalimod nga tungod kang Lucas nahimo ming kompleto nga pamilya. Tungod kay one chance nga magkaanak ko sa edad nga 43 anyos na. Unya naanak ko sa pre-menopausal stage. Sa pagkakaroon malipayon naman min tulo sa among pamilya. Kami tulo si Lucas ug si Borlasoy ug hinaot nga kami na ang gitadhana nga magkauban hangtod sa hangtod kay di nako ma-imagine ang akong kagalingon kung malayo nako ang bata. Ang last na ko nabalitaan kang Laika kay naminyo na pud ug doon na mga anak. Wa na pud ni siya ni suway og paramdam. I guess okay na ingon anime. Padayon ko nga nagampo nga wa na mga kagubot nga maabot sa among kinabuhi. Happy na ko Papa Joe sa akong kinabuhi sa gulan og paminaw sa mga love stories sa among YouTube channel nga mao'y akong paborito. Daghang salamat kay Papa Joe sa pagbasa sa akong istorya ug daghang salamat po sa mga naminaw karon ug ginaot pa nga nalingaw mo ug doon na mo'y pagtulunan nga nakatunan sa ako ang istorya sa kinabuhi ug gugma. Imong magtatampo, Shinika. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa
Badyo, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.